O karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hudas! Milinto! Murag ako'y nagdagdimala sa mong pamilya. Mong angay lang unta kong mamatay. Ate, Jud, iampo lang away daw tang mahitabo ining pagdani mo balik ako dinhi. unsa? Naglisod akong am-am sa kong kaugalingon, Jud. Di na ko kabaan akong gipati. Kay nakaila ang Ginoo nako ug atong way puangod atong amahan. Nagkakita ang Ginoo sa kahugaw sa iyang binuhatan. Maong dili ako ang magsawd sa gaba, kun dili si Victor Redentor. Ate, nakasabot kay ko kung nanong ingon anong imong sultihan karon. Maglisod na ko sa pag-ignore sa iyang gibuhat nako ug sa atong inahan, Jud. Maong dili siya makalikay sa akong pagtubot. Ate, Maricol na gain akong iyang gibuhat na munduhan ni Mami. Di gid ako kapuknan ang pagbukal sa kudugo. Imagine, giisip itintaon niya ni Mami nga mga baboy nga yano ra kanyang gitangkal. Siya nakasaha, iya ming gidrama. Iya yung gidadaan ang atong inahan og virus sa kaugalingon ining bay. Abi man kun niyag madana lang gid niyag ilad. Unya kay malas man gid kay siya. Kay nakailang magikus dagway siyang tabi. Mutong ako og yung giburakan. Di ilog nako pinaagi sa pag-insulto. Ug mao lang ito. Ako yung gitiunan sa pistola atong badlongon nga mayor sa lungsod. Kay ako man yung gikuha sa iyang drawer ang iyang pusil. Pero sayop ko sa akong ginahunak. Nga kami, si Mami ang mo'y mudaog. Kay nabaslan man gid ko. Motong iyano ra kay minyang gitampok dito sa selda nga iyang giandam daan. Una-una lang na ha. Giandaman gid ay minyag tangkal. Ang nakamalas lang sa niya kay nagbutang siya gwardya nga tanga. Mao nakakita jud ko paagi kun unsaon aron makasibat mi si Mami Jud. ate. Hapit ang eleksyon sa no. Oh, ha? Oh. Nindot paminawon ang Redentor versus Redentor unsa no? Jud. Rosana. Hey, matasa. Rosana. Uy, unsa ka ba? Anong imo matawag gipaantos imong kaugalingon, uy? Kakapoy ba na imong posisyon nga nag-akbo ka lang nga natuog? Sorry, nakatuog ko. Gibantayan manggod ta ka. Ang ako bang may kinahanglan ka na aradayon ko nga makaatiman nimo. Ay, pastilan nimo. Nga lubang mamalaka ka man, ana, nga pwede traman kang tawgon kung doon ako'y pangayoon, bisan anak ka matug ng extra nga bid. Kay, dili na ba yan layo sa akong nahimutangan? Sige na. Balhin dito aron mupadayon ka sa pagpahuway. Ayaw kong problema ha. Ay naabay mga nurse nga ako rang masangpit. Ay, sagdi lang, God. Mas gusto man ako nga ako mismo ang atiman nimo. Ay, salamat. Pero, ayaw labday mong una ko. Ipadayon yung pagpakatog. Sige na. Pre, kung siya ba imong plano, mag-agad ako nimo ha. Nahipos siya man nato sa kukong. Magpaabot na kung siya sunod galaka nga gusto ni mga atong na. Kung ako'y pagbuton, pre, gusto na unta ko nga makabalik na lang dito sa atong gigikanan, pre. Pero wapa manggod ang mga bata kay gitawag ni John o gipaadto sa hotel nga gisakan ni Lovely. Ato lang katingali na sila nga paaboton, oy pare. Aron sab nato nga kuan, mapahibaw nila ang gusto na kong mahitabo. Sige, pre. Kung gituhuan ni mo nga maunay mas maayong baton, agad na ko ni mo, pre. Nga nga mga kadilibay? Gatagal na ako gigayon ang managsuon nga makistorya tarong. Ikaw, sa'yo mo ikasulti sa atong sitwasyon karon bay? Murag akong pakiramtawan nga
magbalik lungsod ta. Ini kalakiharo. Paminaw na ako. Murag dili gyud tingali. Pabiyaon ta ini lugar na. Pito, sa? Lupig para ito'y sayog tsa-tsa, ani. Wa ko kasabot. Pero ito na itong paningkamot nga makalihay ni Mayor Victor. Pinsa giisip na itong hingpit yung kaaway. Pero karon, anong gihano naman kayo itong napakita niya? Kamura, ako abaya. Dili ka gihapon makalikay sa iyang pananaw kung makagawas na ang mayor sa ospital. Ngano kaingon ka man anak? Ngano? Magdugay pa dayon din eh. Ay, mag-agad bayatan, Jude. Ay, dili tingali eh. Kung magkauli gid ang mayo nilang kapabuton o sa iyan amahan. Kinahanglan tingali nga taga nato sila gigayon nga mahusay sila, dili ba? Kung ato makita nga okay na ang tanan, then ato buhian si Jude. Biyaan? Kung atong masiguro nga mahusay na ang ilang panagbangi sa iyang amahan, ato iyang po nga dinius lang kidunta ang pagyukbo ni Mayor Victor sa iyang asawa o mga anak. Unya, ato ganing masiguro nga okay na gid sila, then ato ka sila taga ng higayon para magkasuod og balik, di ba? Di ba gusto ko? Dili man nato sa talikdan. Naara gihapon ta kung iyat ang kinahanglanon. Pero una sa tanan, ato na silang buhian. O kita, mupadayon ta paggukod sa atong kapalaran para sa tamahimutang. Gusto man sad ka ba? Aron madilit na ang ilang gap. Diba? Yun, Sato pa, mamalikas na nila. angay lang. Kay, usawan lang tong atong friend, si Bro Jud. Ngamisaad na to, ngayon tayo pahimutang. Ato lang tubangon, uy. Kay abi pa lang unya adto. Dili tatawa kay kasabot. Sige, sige. Ato niya istoryahon si Jude. Ate, pwedeng mahangyo? Sige, shoot straight. Please, sa ari ko nga, dili ka maghimo og laing lakang nga makaguba sa akong pagsalig. Kung yan taon niya ka dinhi ugma, kay liliyon to na ako si mami nga nagbantay sa atong amahan. Haba? Nawa akong bilib ni mami. Ate, Wadyo ko magdahom nga sa usa lang kapag pamilok. Nawa dahil niyang kahadlok at tumangtas niyang bana. Huwag siyang tagam. ate, kamaulang nga mohatag og laing higayon si mami. Nabaw sa tanan. Iya lang yung gipakita nga tinuod gid niya nga gimahal ang atong amahan. Luyo siya ang kadautan. So kung si mami nga iyang napasakitan kahimo sa pagpasaylo ni daddy, ug andam nga mohatag og higayon, ganun dili makana nimo mahimo ate. Sangan sa Ginoo. Jude, Ato lang unang ilubong sa kalimot ang tanan niyang kasayipan nante. Unya ato siyang tabangan arog nga mausab na sa iyang pagkatao. Kita naman si tingali ang makatabang ni daddy. Aron siya musubay sa tarong nga daan. Di tingali nato matuloy ang usa ka taong kuanggol kung ato siya pakiton sa atong pagkakuanggol, di ba? Di ba te? Itry lang gud nato ang paghatag og chance niya. Amo lang sa si mami, Jude. Unya na ko. Di ako andam. Ila, bro, Si Lovely? nagpabilin sa inyong kwarto. Ako unta nga kuan giagda nga mag-coffee pero wa sa mood eh. Mao nga wala na ako pugsa. Unsay sunod nga plano, bro? Kining ibilin unta ta mo. Uban niya. Kay mubalik ko dito sa ospital. Oh, way problema. Hanggang asa siya kutob ng isang din sa hotel, bro? Ako pa lang istoryahan og balik ugma. Mayon tag mahusay na gid mo ang imong amahan, no? Salamat sa pagpakinaot, Ila. Basta na gisigyan ako ampo sa Ginoo nga unta. Tinudon kinata ni Daddy ang iyang pagbinutan. Aron ako na una siyang mahangyo nga makitambaya yung nato sa atong pangandoy na makatabang sa atong isiga ingon. Gusto na ko siyang tabangan aron mabawi ang bati nga pag-ila sa uban sa iyang pagkatao. Diin man ka. Nangita ni Ate Dad, Asa naman siya? wapagin ako masugat eh. Vindictive gitong anak ka. Dad, Sa laing bahin, dili ako si mabasol.
Tungod kay dili na maisip ang iya mga kahiubos nako. Ug nasuko sad ka ni Lovely, Victor. Kung doon ako'y kasuko, ako lang gipahinungod sa tao na nagtinguha sa akong kamatayon. Kalinaw taliwa sa pamilya ang gusto na akong maghari sud sa atong panag-uban. Salamat, Dad. Magkalaom ka. Nga na ako sa imong luyuan ng imong katuyuan. Kung dili man ganidayan ako masugatan ng ako magwang, ato na lang niya siyang hitagan og space. Basin pa og nagtimbang-timbang basad siya sa tanan. Basig iya pa nga gisok na ang iyang kaugalingon kung angayan na ba siya nga mubalik sa atong kiliran o dili na ba. Ato lang na siya pasagdan. Kung dili magiditugot sa panahon nga ako siya masugatan. Kaya tingalig may rason sa ang Ginoo. Kung nganong iyang gibabagan. Naala niya. Kung iyang ipatigbabaw ang iyang garbo, mutukol siya nako. Bahala siya sa iyang kinabuhi. Dad. Tungod kay dili na siya bata. Ang gusto nako, ako. Dad, sulbaron tani. Ay kabala ka. Pero ayaw pamugos. Ella, primo. Ha? Padayon mo sa inyong pagpanimpad, ha? Ayaw nagkasulap ang inyong kaugalingong tungod lang namo. Una sa tanan, mao'y mahala og hatagin ninyo bili ang inyong kaugalingon. Nagkatawa lang ninyong kapalaran, maong ayaw ninyo palapya. Nahimutang na mo og tarong dito sa Manila. Maong ayaw gid mo paglangay-langay dinhi, ha? Balik din mo dito. Aron subda na sa pag-ugma ang usa ka hayag nga ugma, nga layo sa stress ug sa kasamog. Sa labing dali, balik na mo dito sa bag-o ninyong nahimutangan. Ug pasagdi mi ninyo si Jude nga mao nay manikay-sikay para mahusay ang kagubot nga among nasinati karon sa among pamilya. Wa man gid unta mo'y labad si Jude ba? Pagkaswerte gid unta sa ino amahan nga nakaanak og parehas ninyo. Ulos gid mga tarong, may mga libog. Unya unsaon ang amahan man mao'y libog. My friend, unsa ka kung imo unang hatagan og lahi kayo ng imong amahan? Dili sa ingon anak kasayon. Ate, Human ko niya pati lawas iyang pakaluok. Nganli ko niyo bisag unsa kay makalao mo nga ako ra nangisihan. Pero ang pasayloon sa dakong kasayon ang tao nga inay maning kamot sa pagpatilaw na kog tinuod nga palipay. Mao pa hinuoy mi patay sa kong paglaom. Nungka nga maangkon pa niyang akong respeto o pasaylo. Tibuok na kong kinabuhi ako siyang dumtan. nakasulti lang ka ate. Kay na ka pamanggod sa kasuko. Puno ang imong dughan sa mga kayubos. Pero, mark my word, kung makita unya nimo ang imong amahan nga para mas tamasan sa laing tao, di na nimo madawat. Itahan raon niya nimo ang imong kinabuhi aron siya kapadalitdan. Dili primo. Imposible ka nang mahitabo. Itaga na sa bato. Kaysa di ako nahipawan nga napusilan siya o niya nakalingkawas pa. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Kung nga nung wa gyud siya dagita ni kamatayon. Ngano ka, Ella, ha? Katakigon ka? Hey, gingiluhan lang kung namati sa imong gipanulti, uy. Murag, dili na ako kaya ang pagpaminaw sa imong pagmaldisyon sa imong amahan. Sorry ha, wa magkuko makasuway sa pagbaton o kasuko sa akong amahan. Wa gyud sumpay ana. Tungod kay wa man ko makasuway sa pagpakabuhi nga naayamahan. Pero nahibaw kung nakasabot mo na ako, di ba? Oo, uy. Oo. Kadako niyang swerte. Nga natandog ra niya ang kasing-kasing ni Jude. Kinsa mas labaw pang nakatilaw sa iya mga pagpasakit. Ha? Mas luoy na o kaagi si Jude. Uban niya. Pero bilib ko sa kong manghud. Lahi di isa na ako. Lumo siya kasing-kasing. Saludo kay ko sa imong manghod ate. Tinuod yun na. Tiaw mo nga andam siya mo agak sa inyo amahan. Aron mag-usab yun ni sa iyang batasan. Ato lang iampo ang matuman aron magbalinaw na sad si Jude.
May muntag man o. May buntag do. Hay manguban. Nagihalag pa mauli. Ila namin nagihangyo si paring Osting. Nga kuan, mo nalay mo na sa tingog nilang tanan. Aron ikaw na lang ang kuan, pasalamatan sa pagpasaka namo dinhi sa imong amahan. Ingon man, sa pagsagop namo sod sa pila ka adlaw, sawa pa malubong si Gogong. Ay ralan niyo ko na. Ay, dili. Oh, Kinahanglan yun nga pasalamatan na mo ni Amboy ang imong amahan. mo. Kay tuyo sa damo nga mananghid ng mubiha. Aron sab na mo matiman ang tagsa-tagsa na mo kagibuhaton. Muna, John. Unya, hamo na sa rotang ha. Idungan sila si Ila o Primo. Kay sa dili madugay, mo report na bayasan sila sa ilang mga trabaho. Okay na mi do, ha. Okay. Aso, gikinahanan pag yun nimo ang presensya na ni Ila o Primo. Okay rag makigdungan na lang sila sa inyo mano. Ako lang ingnon. Ha? Palihog lang kong sulti nila nga agion sila diha nila ni Mano Amboy o Lolo Osting. Di na ko magigsulti ha. Nga naman. Dili ko gusto mawili ate. Oh, nakasabot ko. Mabisi ko diri. Dili na ko makalugar sa pagpagisulti nila. Bisan pa sa cellphone. Mao nga mohangyo ko, ikaw na pangitag paagi kung unsay maayong rason ang imong ikahatag nila nga di sila mahibos. Sige, ay kabala ka. Kaysa pagkatinuot lang, gipakigsultihan ako si Ella og Primo nga di na nila hasulo ng ilang kaugalingon sa problema nato dinhi. Nga kinahanglan una sa tanan, mo ilang hatagan og importansya ng ilang kaugalingon, Jude. Gusto ka? Human na itong istorya karon. Off na gining akong cellphone. Kay dili wala ko mo entertain og mga callers karon. Siguro nga mapasabot gini mo sila ate. Ha? Muani sila si Mano Amboy og Lolo Osting aron kuhaon mo kay modiretsyon na mo og panglarga karon. Unsa? Sorry ha nga dili mo mahatod ni Chud kay grabe gid siya ka busy ron. Si Mami nagani ang nisulti nako bahin anak kay daghan kuno kay giatiman si Chud. Unya di sa magpabiya ang maing laki namong amahan. Sige lang, okay lang. Okay lang. Pero, ikaw? Ate, Ayaw mo kabalakan ako ha. Kay wa pa kumahot di sa paglaom. I swear, di mo makadungog kaduna ko'y daotang laka nga buhaton. Dili nako problemahon si Jude. Last day na ni nako, ha? Ha? Relax, sweetheart. Ayaw hatag daot ang kahulugan ang akong gisulti. Kaya ang buot akong ipasabot. Ugma, kinahanglan nga adto na akong magtingog sa ato. Mo check out na ka? Kung kay kaya na nako, nga adto ko magpakaayo sa bahay. Pwede naman akong tawagon ng atong mga doktor kung makinahanglan ko niya, matagkaroon ko niya. Aron ila kong bisitahon. Kung klaro gyud nga okay na ka. Aw, ikaw good. Pakigsultihin na lang unya ang imuhang doktor karon. hey, nga nung nakilak mo gabay? Kinabuang tingali ko. Pagklaro eh. Ni Ander lang tingali nga ako pagka-sentimentalista. Nga nung maghana. Wow eh. Hindi na mag-istorya, di kaabot na to sa Manila eh. Hi! Mingaw dong sa! Ha? Sakitas mingaw nga wala na ang mga tawo nga gipasaka din si Bog Amahan. Ay! Naana naman ko dinuon ko! Nga naa sila! Kaya nindot bagod sila ikauban. Paras na ako silang pobre pero pagka mga edukado kayo batasan. Dili na ba maghinanaw lang? Manglihok yun!
Dili ti pasagdan nga mauray makiglayog sa mga gimbuhaton dinhi sa bangay. Pagkadalay kong mga tawhana. Tinuod na. Makawili sila, Inday. Pero kinsa maging mas labi nimong gikawilihan dang? Unsa? Kadako gud nimo si Mang. Ano ingon anay mo pangutana? Dong ay, parisa magutayo mo ni ila. Ha? O ka na bitang dapat ka mong duha. Na, makaingon dyan ko sa kong kagalingon nga. Ay, ang ngayon na nilang parison, ay. Ay, Dong, wala dyan ka makauna-una sa pagpanguyab ni ila. Naidaghang problema nga angay pa na ko nga sulbaron. Ug una, Inday. Pero panahon na magudrong, ikaw ba magahinahinay na kagkamas para sa ibuhag kalipay? Uy, gusto na biya ka sa karga. Uyab na lamang gikuwang ni mo. Mong ako pa ni mo, kung wala magani ka tuwitag iya si ila, ay lab kidayon. Love kidayon? Kasi pagtunay mo na ko. Manok nga pula. Unsa? Uy, Hello, me? Jude. Kuha kami diri sa ospital, anak. Kay mo check out na study ni mo. Pag-ilabay ko ni. Nausa ko eh. Gikan sa ato pag-take off. Hangtod sa ato pagtugpa. Murag init lagi kag o. Kung sa may problema. Hasta ka ng imong cellphone, imo lang apil-apilon. Kung sa may sa anak. Di mo ginako siya makontak. Ipag-clear niya, uy. Pwede kayo ako pang tanon. Unsa mo gipahirason nga dili naman yun makontak ang cellphone ni Jude. Tinuod gitingaling busy. Pero, kung unsay naka-busy, asya ra ginahibaw anak. Nahibaw ka, nga sobra na ang iyang kalipay tungod kay nagkauli ng mga kabubuton niya o sa iyang amahan. Maong, siya di mangunay sa pag-atikman ini. Usa tingali sa rason, nga nung iyang giupang iyang phone. Kay, dili siya gusto nga madisturbo ang iyang kalihukan karon uban sa iyang ginikanan. Ang ato lang unang sabton. Abay, Nara niya. Kung iyan natang ilubong sa kalimot. Tungod kay happy na siya uban siyang pamilya. ha? Ana raman gyud na. Sa matang minuto nga mo labay, daghamig yung kausaban na mahitabo. Usa na ana ang kalimot sa mga tawo nga mo'y nag-amam og nakatabang nimo. Sa klarong pagkasulti, maayo lang kaayo naapas sila sa stage nga problemado. Sayo na nimo makontak. Pero naa na ganis kalipay, dili na mahinumdum nimo. Hoy, may hinanakit? Bada, ha? Kung mutabang kasi mo si katao, kinahanglan gagikan yun sa mga kasing-kasing, ha? Ayaw pag-ihap o ayaw itulisok niya sa higayon nga malimot siya nimo. Kadigil baligaw ang ginawa ng kinaya. Unya, wad-an ang negatibong panghuna-una. Kaya dili na makahatag og kayuhan nimo. Gubon ana ang imong utok. Ayaw gyud pag pinarihaan ng uban nga judgmental kaayo kung makiningon ka ana. Magpalayo gyud nimo ang kalipay. Lihesin kaayo ni kay wa man kay naing makita. Kung dili ang bati. I want you to be happy, Ila. Salamat, bay. Okay na, bay? Ingon naman kinaana. May panahon nga wata sa gustong panghuna-una kung harian ta sa atong mga kayubos. Nagpasabot nga huyang gitang mga tao. Pero, gita ka mata sa ginuugutok nga makamao mo kontrol sa atong pagbati, di ba? Ikaw na gyud abay. Hindi na ko makiglalis nimo. Nahibaw ko wagid ko'y daganan. Mangutan ako, Go ahead. are you in love with our friend? Why sambog mali siya ang love nga akong gipahinungod sa atong amigo abay. Mura naman ginugig suon ako si Jude. Usa pa? Malab gyud nimo siya kay okay magid kayo kinaiya, di ba? He is so warm, thoughtful. Basta, nana niya ang tanan mga nindot gid kayo nga kinaiya. Mga dili gid sa lisan kog maon. Tinuod na. Ikaw bay? Okay ra ka? Sabi buti mo pasabutan na imong pangutana. Unsa imo? Laki o babae? Usa? Bugoy eh. Cool, chill. Nagsukukot. Tukar na sa imong pagkabugoy. Bugoy sa ano? Ay! Ikaw ba? Ano sa ka in love? Kani adura ila, kani adura. Unya? Sa niya, Usa man
mahitabo nga wa magki ko mahinumdum nga may uyab ka. Kay wa man makadiga. Matanggong man sa sod sa lughan. Ngano wa man na nimo idiga? Kay naikog man. Uy. Giputol ta nimo ang ikog ug gibili nimong sungay. Di ko gusto magkuba ang maayo na mong relasyon. Paragod, wa ko kasabot. Wa gyud ko kasabot. Nagisgot ka og kaikog. Unya, naay relasyon. Pag-clear diha uy. Unya na sa hustong higayon. Sa pagkakaroon, lihay lang una tingali ko anang dapita. Focus ang una ko sa trabaho. Kaya gusto kong patilawon si Lolo og jutay ang kahayahay. Bawo sa iya taong pagsakripisyo, pagpadako-dako. Unsam gi mong damgo abay? May mong successful sa akong pagpaningkamot para matagar og kalipay si Lolo. Ug makakita lang yun unta ko sa akong amahan. Bahala nagdili ko niya ilhon. Bay, Nasinagay ko ninyo. Kaya ini ko nakita ang dagway sa inyong amahan. Mientras ako, wa gyud bisag sa iya na lang untang anino. Hasta sa akong inahan. Pagkawa na ko'y swerte pagkaanak. Pero abi nimo, bisag wa ko makatilaw sa ilang pagpangga, pagmahal sa usa ka gidikanan para sa usa ka anak. Pero wag gyud bisag gamay na lang nga pagdumot ang nasod sa akong kasing-kasing. Nangandoy lang gihapon ko nga magkasaugat lang unta ang among daan sa akong amahan. namatay naman diya ang imong mama, no? Mao gisulti ni Lolo nako kani adto. Pero ako kay budngan, kung nga mulihay dayon siya kani adto kun muangyo ko niya nga muduaw sa lubong sa akong inahan. Iyan akong inon nga dugay na ko nung gikaot ang iyang buko kay gibalhin ako sa dakong krus. Bisag sa damgo na lang unta. Pakit-on ko sa dagway sa akong amahan. Igo na kayo na makalipay na ko. Uy, unsay nahitabo? Nganong mingaw ang palibot? Namauli na sila sa tagsa-tagsa kanapit, Dad. Hasta sila? Silang tanan. Pero bisag gusto pa nila unta nga mo paabot sa ilang pasalamat diyan nimo. O bisag tuyo pag unta nila nga makapanangid sa ilang pagbiya. Pero diri na lang nila itingob nako sa pagsulti tungod kay nahibaw man sila nga dili sila makasayon-sayon sa pagsuod dito sa imong nahimutangan sa ospital. Oh. Pero tuara sila mamauli si ilaw amboy sa ilang yuta nga imong gipalit. Ayaw kong ina nga imo silang gididaan sa pagpundo dito sa ilang bahay. Bibiya man gud sila sa hingpit ining napita, Dad. Pero nahibaw kaghain sila mahimutang karon. Molid ako na kong sayop. Kay wagi ko makapangutan na bahay nana. Ngano? May atraso ni mo tong amahan ug anak, Victor? Wa man. Sige. Maluhod na ta. Kay gusto na kong mupahuway. Hey! Unsa to, Inday? Patilan. Ay, madam! Maingon ako ka ng... Maingon ako ka ng cervic, madam. Unso sa batong ang sir ba na uguman? O ang bika may ka ng akong nabuhian. Pagtarong sa imong pagkatao, Inday, ha? Ang mabarag tarang. Ayaw sa giata ka na imong dagway. Kay wakus kondisyon ron nga musabay ang imong kabuang. Sweetheart, tanataas. Aron dili ta mabadsyat anang kanahan. Ambit ka man anang ekspresyon sa mga adik. Ay sus, hasta ka na imo pag ginuton. Di ko ganahang maminaw. Laos na mo sa taas aron makapahuway na mo, Dad. Tana, sweetheart. Tinuod ka dahil tingali ka ng milagro dong no? Oh, nga naman. May nasaksihan ka? Ako ay! Kato di ang duha nga nanak ka. Dili ba di ka tumilagro? Wala yung gulay na utan nga nahitabo sa. Kapag ata sila nga nahimos ibang amahan at tagibuhag inahan. Pero okay na lagi kayo to sila. Basta tao gani nga nagmahal gani tinuoray. Dali ragid kayo nga makapasaylo, Inday. Hasta ka mong duha si daddy ni mo. Okay na sad. Huwag ako nagikalipa, Inday. Kaya mo na'y akong gipangayo sa Ginoo nga unta. Matibok na unta mi pagbalik. Bati kayo ng pamilya nga magkatibuhag, oy. Pero, Diba? si Inday Lovely,
Hain na magkaroon si Iday Labla. Kung hain man siya karon, manghinaot ko nga unta. Magkahuna-huna na unta siya sa pagbalik din. Nga, murag imposible maka na mahitabo dong dyan. Ay, Hindi. lahi o panguto ka to si Iday Labli ni mo. Madunong-tanon ka to. Si kabug at sa sala nga nahimos ibog amahan nila duwa ni madam. Wala ko'y pagbati nga ganahan pagkato si mo balik ni ining balaya. Nahibaw to si Iday Lable. Nga, maogil untay tuyo si ibog amahan ang pagkapriso nila ni mami ni Mos tibok nila kinabuhi. Mo nakasiguro ko nga dili gito malingaw din he. Hey, happy ba na ko gusto kang mopahuway? Wala man lagi kay laing gibuhat diha, kung dili ang pagpunay liso-liso. Dili gyud ko makatuog. Kung sabay nakahasol nimo. Ang tao nga nakaamong nako, maong mitug pa ko dito sa ospital. Ayaw kong ingnang mo bawas ka, mangwa ka mahimutang diha. Angay lang gyud, Rosana. Gusto ko niyang wadon din sa kalibutan. Maong ang tao nga parehas niya, angay lang nga hipuson. Anak lang ka sayon? Unsa may nakalisod sa pagtitlo og tawa? Ayaw ra ka padungga, anak Victor. Unsa may gusto nimo nga ako lang isihan ang plano niyang pagpatay unta nako? Kana ang dili mahimo. Magguba ang akong pensamento, ana. Ang sadaan, kinahanglang jud nga silutan. Okay. Tugtan ang husto ka ni anang imong giingon, pero ayaw kong ingna nga ikaw ang mangunay. Victor na ay balaod. Isalig na nila ang pagukod sa tagsala. Wa man problema. Mahimo kinang imong gingon. Pero dili mahimo. Kanang lain ang mupaila niya sa iyang pagkaluog. Kinahanglan nga ako. Ako mismo ang maningil og bayad. Ay, mao na di gyud nako ganahan. Ang unsa? Kanang dili ka maminaw og tambagan. Kana pang feeling nimo nga ikaw gihawd? Sweetheart. Victor, sa ka ba? Dili ka mahadlo ka muhimo og krimen. Kung naay nakalapas imong katungod. Apil na sa gipasalig di mong kausaban ang imong paglikay sa paghimo og lakang nga makaguba sa imong imahe at ubangan sa Dios. Sugod ako duka. Duka na ko. Ay, ganin mo, Victor. Pinibag ato lang ng tiwaso ng atong diskusyon sa ako niyang pagmata. Ang duka na ko. Matug sa ako, ha? Magsulti ta, June. Eh? Pwede ba tang magsulti? Oh, ganun di man. Ako sang i-off ang TV. May problema ba, me? Istoryahi ra tong imong amahan, be. Klaro hasad nang saan-saan niya nga mag-usab siya. Kaysa akong tanaw, murag. Kutob ra gyud na siya sa pabilib. Ha? Nahibaw ka ba? Nga wa gyud na siya mahimutang nga naghuna-huna sa nahitabo niya. Ay, kalagot yun ako naminaw eh. Ngayon no ra kaay kong giingnan nga ang iyang plano kuno karon mao gyud ang pagpanimaw sa tao nga gusto untag mo patay niya. Unsa? Kaya nga no? Nakailabad na siya? Ay dahawa good. Ang ako pag magpataka lang unya na siya pamasangil. Unya mapatakag pamusil pareha sa gibuhat adtong namusil niya. Relax lang, okay? Ako niya mahibaw makiksulti ni Daddy. Nag-away mo? Awa man. Ito anay, natuog na. Sige, ako nang istoryan. Ako nang hisgutan niya. Higbatan niya. Muli ko'y gani na siyang usab. Na, ako na hinuon na siyang unhan. Unsa? Mami, please. Please, ayaw na. Ayaw na buhata. Please, ayaw lang. Labas para baka sa kunahuna ang sa nga iyang gibuhat. Tingali bakwion niya hinuon nako ang pasaylo nga akong gihatag niya. Bantay lang yun kung dili siya mo patuon nimo.
na. Magbuot-buot na lang unta kong pangita o paagi. Asa ko dapita mo puyo, kay di pwedeng magdugay ko ining hotel, uy. Nan ako nakitaan nga imong kabalhinan. Kung gusto ka nga mo check out din sa hotel, ipahimutan ta ka dito. Oh, kuha ni. Cellphone? Parehas na nagkinalan ining butanga. Paong sawa pa kumulahos din he. Tangita sa kuana, kaya nahibaw ko nga gilain na ka din sa pagpundo. Tungod kay wa kay mahimo. Salamat dong, salamat. Ay, sulod sa ngari. Kumusta na masala? Kuha na ko ideya. Ha? Mudistansya lang sa kanila, te. Ano naman nagkabangi mo? Wow, eh. Ako, gusto lang ako nga i-focus ni daddy o mami ang akong atensyon. Kaya gusto ko maniguro kung kinasing-kasing bagyod ang plano sa atong amahan nga mag-usab sa iyang pagkatao sa dagan sa kinabuhi. Bisag kamayan patong tawhana. Wa na gid ko'y pagsalig niya. Te, Mong ingnon ta ka ha, nga igmata gid ng imong mga mata sa pagpaniid niya. Katingalit makahikayo na sa unya to sa pagkundat. Unya ang atong inahan ang mahimong makaluluoy. te, imo na kitang gihukman si daddy? Ako'y unang nabiktima sa iyang kasalbahis, Jude. Og sa dihang misunod si Mami, naamong sa gihapon ko, mong napuno na ko. Labi na sa dihang ako yung nasaksihan kung giunsa niya pagpasakit si Mami at tubangan sa iyang kabit. Moong dili sa yon kalimtan, Jude. Kung andam na ka nga mo check out, sige, para makabalhin na ka. Diretso na kang uli. Uy, saag man? Yagi tagil kag toyo. Aron magigdungan ni mo uli. Sa iyo pa man. Sa mga kahag manuroy tabi. Ikaw, okay naman nga. Hindi man. Tana. Hapit sa tagsimba. Aw, may pa. Tabag! Tabag na! Hala! Padaplin kay niya di pa yung sila sir. Dapat may! Bisit! Ang pinamang! Ewa! Ay pagyan ko ka! Ay pagyan ko! Ay pagyan ko! Oh, kuhanan! Kuhanan! Bantay, bay! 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 Tabang itaon mo! Ang tabang! Tabang mo tabang itaon mo! Tabang mo! Day! Day! Day, hilog na. Luwas ng imong kuyog kaluoy sa Ginoo. Salamat! Dali na aron ato sa magpahimutang. Ato na ko sa ipabutang sa usa ka pribado nga kwarto. Ayaw ka pala ka, kay ako'y manubag sa tanang gastuhan niya din sa ospital. Dili pa kinai kong ibayad sa iyang nahimo. Iyang gisugal ang iyang kinabuhi. Aron lang makuha pagbalik ang akong bag nga atol pag yun kadisudlan ako sa tanan yung mahinungdanong butang. Di na ko pasagdan imong kauban, Iday. Akanang imo tong bana? Dili, mama. Boyfriend? Tabla ko na naging suon, mama. Ay, tala. Kay Bisenyas na ang nurse, oh. Ila! Tay! Tay, dadaan si Lolo Usting. Apasa mi ninyo diri sa ospital karon dayon. Ha? Ospital? Ngano? Asa mang ospitala? Murag yun kong dawatan og kusog ganina. Dihang ako disang nakita nga. Inanay na tumba sa dihang gidunggap na. Habi ko na kong mauna to. Mawagin sa ining alibutana. Mautong hawa ko'y hunong sa pag-ampo sa hilom. Nga dili lang yun unta. Dili lang yun. Tugod kay anugon kaayo nga ang parehas niya kabuutan. Mamatay lang sa way igong hinungdan. Dili ko na anak kabangis ang Ginoo, madam. Husto ka. Husto yun kaayo ka. Dili mo sugot ang Ginoo nga mawa ni ang suod na kong amigo. Tungod kay nakinahanglan kami niya. Inahan sa kanunay panapang.
Matilis! Buhi ka pa! Buhi ka pa di ay! Sani? Karon ka ba lang mapakita? Nahibaw ka ba nga gipaagasan na kagdaghan ngayong luha tungkol sa kamingaw nga nilingon sa iyo nga amamad manilin? Kipigaw na kay kunimo, anak. Si Primo, ang ako ning anak ni Aitay. Oo, manilin. Si Primo nga, saway ko kaluoy, sayo na kayo ni mong gibiyaan. Saway paghuna-huna, kung sa iyang tingatan. Si Primo nga nagkinahanglan sa inahanong pagmahal. Ang imong gigawan, tungod lang sa imong kalagot sa iyang amahan. Nga wa na yun magpakita ni mo. Si Primo nga ako na gibakakan. Giinan nga dugay ka ng nawa, dinis kalimutan. Tungod kay maluhoy ko sa bata. Nalilion niya mahunong sa pagpanguntalan ako kung nga nung wapang yun ang iyang inahan. Si Primo ka lang nakita. Kinahimong biktima sa pagkaamusado sa mga tao. Tungkol mo. Ay, maudi ay gadilit masabot ang akong dipati sa diyang nakita na ko siya nga nagkatugo. Kung inanay nga nalusno tungod kay bidungkap. Kay siya man di ay ang ikagmingawan akong anak. Kinuo ko. Tay, gimingaw kayo ko ninyo. Tay! Mayam lang kong tubig, Ila. Nihotang akong lugan. Relax tayo. Kaliot kayo mag-itis ko tubig. Tay. Teka na, tay. Tara, karit, tay. Oo, dala tay. O, inom. Sige na. Bagay, ang nahimo na mo mga bagong silingan sa dapit nga among gimanhinan ni Primo. Sa dihang wa ka na yun magpakita. Murani na akong isuon. Giisip na akong isuon. O siya ni sa misumpay sa among inabuhi ni Primo. O kinisina ang iyang anak. Sila ang nakuyog kanina sa diyang nahitabo ang pagpanglabni sa kumbag. Si Primo ang akong anak. Mo'y nagtabang na ako aron mabawi ang akong bagikan sa snatcher. Ang akong anak ang bisugal sa iyang kinabuhi. Aron ako mabawi ang akong bag ang gisutlan sa daghang mga alahas. Kapag ko pa na akong gikuha sa suki. Wag pagkasakit nga palagkita. Pero sa laing bahin, ako ang hagikalipay tungod kay mahunong naman niya ang paghilak sa imong amahan sa matag hikayon nga magsulti ming duha o maghisikot siya sa dakong kamingaw nga iyang gibati. Kay, yun sa masayod kung nahain ka na. Kung buhi pa ba? Dili palang dugay nga nagkasulti Miss Bay Primo. Di nagisgot siya ang kamingaw ni mo, madam. Ug niingon pa siya. Nga wa siya magdumot sa iyang amahan. Mao nga malipay gid ko na siya bisag igo ra siya nga makakita ini. Bahala nagdili siya iluhon. Anak. Amat mo na siya. Bay Primo. Ay, salamat, Lord. Huwag ka pasagdi ni Lord, abay. Buutan kay ka. Buutan, manggugamang huwag ka pasagdi. Anak. Anak ko. Abay, mama ni mo, abay. Imo di ang mama ang imong natabangan ganiha dihang gilabnihan atong snatcher. Anak. Akong mama. Ingon ba kay patay na siya. Namatay niya pag-anak ko. Masyado ako, Dog. Masyado ako. Mahal ka lang kaayo ni Lolo Usting, bay. Maong napugos siya sa paglimod ni mo sa tinuod. Ako kaudyang pasabdun sa tanan, anak. Kung anong nabuhat na sa imong apuhan. Isay-isay na ko mo ang tanan. Inigbalik sa imong kalikon. Sa pagkakaroon, ay padayon ang imong pagpahuway aron mabalik dayon ang imong talikon, ha ba? Magsako ako sa... Gingaw ko ni mo. Kako. Anak ko.
Dad, tingali gusto ka nga isuroy ka. Pwede ba? Ako na ikalipay. Oh. Hain naman tong imong inahan. Ina, ato siyang pakuyugon. Okay, ako sakon. Mami? Naghila ka? Kimingaw lang ko sa imong maguwang, Jud. Gusto kang makikita niya? Kung mahimo, anak. Kung mahimo. Ayaw, Jud. Kimingaw na kayo ko ni ate ni mo. Ha? Kita na lang una kung ipasuroy ni Mami. Kaya naalay siya ati manon. O mahangi lang ko na siya nga magpa-live na ako. Kaya doon na siya kuning pagkikitaan nga kliyente dad. Bahala nag-asa siya. Oh. Basta kay pakuyugan gid siya nato. Gusto ko nga ako siyang ipagarbo sa kanan nga nasayop ang ilang giingon nga nagguba ang atong pamilya. Ha? Tabi nagipasa-pasa sa mga taong way lingaw kundi ang pagpamantay na doon sa kinaburi sa ilang isig katao. Mga marites. Sa hilom kuluhay, gihimong sumsuman sa mga tao nga inay mo focus sa pagpangita og sapi. Mas malipay pa nga magpunay og tabi. Mga katok og utok. Na, nagtagda eh. Palabya lang na. Ingon anak ra magtingali ang kinabuhi sa tao. Labi na ninyo mga politiko. Di ba? Kano na yung gibantayan. Muna hinungdan nga di ko ganahan nga magpolitisyan dad. Kay di kita makalikay sa mga taong tabian, mga himantayon. Pero dili ka makalikay, Jude. Naana sa imong dugo. Ang akong dugo, mao nga dili ka makalikay. Sundon gid nimo ang akong lakang. In fact, ikaw, ang akong palaganon karang umaabot nga eleksyon. Hey, ikaw, gyud. Mama. Anak, bati man ang atong panagkita, pero sobra kinag akong kalipay. Huwag ko'y kaputangan. Nahibaw ka, kung sa akong ibati niyang ibo kong nakusugyagan. Nalipay ka ba? Murag kalit kayo kong minagsik. Murag binubli ang akong kusog. Gusto na dahil ko nga mamaayo. Aron makapamawin ako, makagakos na ako pirpili mo. Anak, salamat. Salamat ginahili pagdubot ang imong gisukat na ako ining atong panagkilanay. I love you, Ma. Love you, Dad. I love you. I love you, Dad. Pay ganay kay wa sa moingon nga muuban nato. Jude, pwede ba dili lang una kumubalik dito sa ato? Ha? Nga naman mi. Mas gusto ko makikuban una ni Lovely. Mi. Ayaw na lang unaan ang plano ha. Sagda lang. Maabot talaga ng higayuna nga mabalikin nato si ate. Ug atong ikauban permi. Karon na ang akong gusto, Jude. Mami. Mami, please. Mura na makuglun-on na makikuban sa imong amahan, Jude. Abi ba na kuglab ni mo sa daddy? Mao kani akong pagtuo. Pero sayop ko, Jude. Hagkad akong sayop. Tuhod kay inanay man ako namatngunan nga gibati na nako ang kaluod niya. Ilabi nang akong mahinumduman ang iyang gibuhat nako og sa imong maguwang. Sorry anak, pero wag nako ni tuyua. Inanay lang yun nga miabot nako ning pagbatia. Ma'am, paminawa ko. Ayaw ko na una palahi og istorya, bisag dili pa kasigurado. Hataki ko ni gayon ang imong kaugalingon sa pagtimbang-timbang sa tinuod gini mong gibati mi. Ayaw dayon paghukom. Palihog lang. Ayaw sad ko ang akong pagbati. Ni ako sa kalipay karon, mami. Gusto kong muhatag og higayon ni daddy, mao nga uban ko sa akong tumong. Ayaw ko bugnawa. Palihog lang.
kay nakatuog si Primo. Ato sa takadyo sa gawas anak. Kaya na ako ihagaw ni mo. Ay, delikado ba, tay? Medyo. Sige. Tana, tay. Madi, mahimang lang. Ayaw kong gumba ang panguna-una si mong anak. Nahibaw ko nga moabot daw niya ang oras nga iya kang sukton bahin sa iyang amahan. Ayaw kong pagpakasayo og dugan niya kung kinsang way uwaw nga tao ang nagtisok niya diha sa mong sibagan. Pasagda na to ang panahon ang mutugan sa tinuod. Nagkasabot ka ba? Mao naman na inias sa kung una-una, tay. Ang pagtakok yun sa tinuod. Mayo, gusto ko nga magdayon ang kalipay nga gibati ni Primo. Karon nga niya ka na. Kinsa na? Ate! Kadit lang. Nana, Jude. Anak! Mami! Mami! Saan mo? Dali! Mami! Mami! Saan humot kayo? Nagluto ko. Mas mayong niya mo. Maayo kayo nakalugas ka sa paglakaw, misa. Ako nang nangitaw gason para makalakaw siya. Ay, kanindot ining imong gibutangan sa imuhang maguhang anak. Malauman ka gyud bisag sa unsa. Pagkaswerte sa mamahimo nimong asawa. Kining Lovely. Kontento ka ra ba ning imong kahimtang dinhi? Anak, Lovely, okay ka na ba dinhi? Yes, ma'am. Malinahon kay ko din niya. Pero, mausat lagi. Di ginoon kalikayan nga, bation sa dugahaw ang kay waman mo si Jude. Kining Jude, anak. Hatagi kong higayon nga ikauban ng imong maguwang. May nag-istorya na tao ba? Nga di ay, ha? Anak, pasayloon lang unta ako sa Ginoo. Pinakog-love paghihapon na akong tinuuray ang inyong amahan. Maungyano ra ka ay kumibalik sa iyang kiliran. Pero, huwag ko makalikay, Lovely. O kisungog man sa ginanoon ko sa panahon. Ambot pa, dili naman noon mawagtang sa kung huna-huna ang iyang gibuhat na tunduha. Magpunay na minuunig dugal sa akong utok hangtod nga mubuka na hinuon ang akong dugo. Nahadlo ko sa mamahimong sangputanan ni ini. Usahan ni ini mga adlaw ting halig. Magkahimo na unya hinuon kog daot ang lakang batok sa inyong amahan. Mami. Ni ang tinuod nga rason. Kung nga nung gihangyo ta ka nga anhil lang yun una ko ni Lovely Jude. Nga naman, Demi. Hapit ko makasasos ang gabi. Dihang na hinumdum na sad ko sa among nahiaguman sa imong magwang sa kamot sa inyong amahan. Murapag tunay gahom nga nagtukmod nako sa pagkuha sa armas ni daddy nimo ug nagsugo nga posilon siya. Unsa? Mao nga hadlok ko nga kung dili ko magpalayo usaning mga adlaw makahimo ko og dakong krimen. Jude, ani lang una si mami nako, ha? O pangitag rason nga malayo una siya ni daddy. Ha? Nahibaw ko nga, mabisi ka na sad unya kay kami na ang eleksyon. Ako sad gusto na mubalik sa akong pagkatiman sa akong mga negosyo. Dili mahimong ako kining pasagdan. Nagplano ko nga mularga na sad ko kay daghan kong palitonon. Way problema. Naaman niya ang imong kalipay. Sige. Okay ra. Lo, ma, gusto na kong mapauli.
Ato ta mamauli sa tumay, anak. Ha? Karon nga, ako na mong nakitaan human sa taas na kaayong katuigan sa kupagpangita ninyo. Di na ko busukot nga mawa pa mo sa akong pilihan. Kinahanglan nga ato ta mamauli sa kaugalingon ko datong Pinoy-anan. Uban nila ni Manong Amboy og ila, ma? Mauna mati. Nagsinari namin si Pari Amboy nga sa kasakit o sa kalipay, mag-inunungay gud mi. Maong dili mahimo nga amo silang alikdan lang. Kinasing-kasing ko silang dawaton, tay. Mananghid na lang unya ta sa amigo ni Jude, tay. Unsa may nasod sa usi mong inahan? Ngawa pa man kini mo pauli. Pasag dilaw na to siya nga magluli ang hayaw, dad. Puyo rabi to pula na. Aw hinuon. Dili man sab nako siya kapuslan. Kay panahon sa eleksyon, dili kita mangmutabang. Iyan akong pasagdan. Way laing atubangon kung dili ang kaugalingon niyang negosyo. Sagdi lang. At the end, para naman sana sa inyong kayuhan. Pero ikaw gimulang sana. Ayaw lang ko i-apil, dad. Padayo lang diha. Ayaw ko i-apil kay di ginanak ko linya. Kanindot sa akong gibati. Anak, dili na kita magbuwag, ha ba? Kita na ang mag-uban hangtod sa katapusan na tong gininhawa. Kaya dili na jud ko mubalik pa dito sa kiliran sa mangtas ni mong amahan. Ha. Hinanay na kong nakamata sa imong giingon nga kulit na jud siyang mag-usab pa. Hay ba maayog kun mugawas ta sa nasod o kadiyot, anak? Imo dyan kong naunahan, mi. Mo gini akong plano. Kinahanglan nga mutagbo una tagkadiyot sa layo. Seryoso mo ang inyong plano? Bugos na ang akong hukom, Jude. Kaanugon sa ko mga dam ko. Jude, Pero sa laing bahin, di sa ko gusto nga masipyat. Di ko gusto nga masipyat si mami sa iyang mga lihok. Pao nga, sakit mang hunaw-naon nga tuamos layo. Pero kung maugin na hustong buhaton aron makalikay mo sa kadaotan, ako na lang agwan taon lang akong bation. Sigurado magimingawon ko ninyo. Ako lang unang unungan ng akong amahan. Kay gusto ko nga makakita sa iyong kausaban. Ila, kumusta si Bro Jude? Wala gyud ko'y balita. Kay bisag unsaon dili na magud siya makontak. Husto ka. Bisag ako ganyan akong misuway unta sa pagtawag niya. Huwag hinahimo. Ingon talaw niya ni, kung maayo na gani ko, ato lang niya siyang bisitahan. anak, pwede na kang check out karon ingon pa sa doktor. Ma, gikan di sa ospital. Ato na tamulaho sa bahay nga among gipuy-an. Kay gusto sa dakong maapel sa pagpasalamat sa mga tao nga may tabang pahimutang namo. Sige. Ikaw ang masunod, anak. Wow! Abay, mauwaw man mi dinhi uy. Ella, Mano Amboy, mauni ang atong Pinoy-anan. Uy, mura manigbay sa hari o gray na. Dali mo diri sa Teres kay ako mong suginlan kung nganong naingon ini ang akong kinabuhi. Human sa kapakyasan nga akong natilawan kay murag yun kong trapo nga gikalimtan lang sa dakong kasayon sa amahan ni Primo. Hain mo din akong amahan, ma? Pasaylo ang nga. Wa na ko ikasulti ni mo bahin ana anak. Tungod kay nawa ragid siya. Pareha sa buwa. Buhi pa ba ka siya? Nawa na ko'y interes nga mahibaw ana. Pero ako, gusto gid ako siya makita. Sultihin na may gursa na inahitabo ni mo. Sinihang imo ming gibiyaan si Primo, mati.
Naginaminam na ko, madam. Ah, Ella, pwede ba? Ayaw kong tahurag ingon ana. Anti na lang. Ikalipay ko na. Sige, auntie. Klaro kayo nga gihatagan kas Ginoo nindot nga bugti ang kaninga imong kapakyasan nga naangkon o mga kasakit nga imong nga natilawan, Madi. Husto ka. Husto ka, dong amboy. Sa pagkatinuod lang, ang tuyo unta nako sa pagbiya sa amo, mao ang pagpakamatay. Ha? Nawagtanggit ko sa maayong huna-huna at hikayuna. Dito ko ilahos sa kong mga tiil sa dagat kay tuyo gid na kong maglumos. Pero pagpuot sa Ginoo nga giluwas kong usa ka tawo nga way anak uban sa iyang asawa. Kinsa didto atong hikayuna aron paghanggap ra gyud og labas nga hangin. Mataghapon kuno ingon gyud adto ang ilang buhaton. Pila may sugiladon, nahimo kong tipik sa ilang kinabuhi kay ilamang kong kipatrabaho ubos nila isip katabang. Og tingali ilang nakita ang akong kakugi. Mibati silang kaluoy unya ila kong gipa-eskwela hangtod nga nakahuman ko og kurso HRM. Nakatrabaho kog hotel sa gawas. Og dito na ko igkita ang tarong nga tawo nga mao'y naghatag na ko kaharuhay. Amerikano nga may kaya. Ang nakadiperensya kay wa magdugay ang among panag-uban. Namatay siya. Wa gyud may anak. Ug mauni ang usa sa akong napundar. Sawa na ang akong bana. Wow! Kanindot nga kapalaran. Abay, ikaw na! Dili nagkaangay pang manarbaho. Di na pwede. Kung mo trabaho ka, anak, okay na kaayo ko. Pero, ari ka ubos na ko. Ingon man ikaw, Ella. Kada kung gusto ka, ha? Wow! Thank you kayo, ate! Thank you! Tay? Hain mo na ang mga bata o si Pariampo. Ay tuwa nananaw og salida. Ngano bang nagpalahi man kadiha? Tungod kay doon ako'y gustong isulti ni mo, Mati. Unsa ba na, tay? Ayaw na lang. Ay, tatay baya. Ngano man doon na kay gustong pangayoon? Isulti, tay, kay di tagyo kamaliparan. Hatagi ko kikayon nga, makabawi ko sa akong pagkuwang kaniadto ni Primo, tay, ingon man diha nimo. Anak, igo na kayong nakalipay na ako ang atong panakita. Naapa kay gustong isulti, naibaw ko. Tay, ayaw kataha. Ako pa baya gihapon si Madi nga imong anak, ha? Way na usab na ko, tay. Sige na isulti. Unsa man na, ha? Unya na lang. Dili ko mosugot. Kinahanglan nga imo ginang isulti karon kay di gyud ko mahimutang ana. Di paron mao ang gusto panahon, Madi. Pasaylo ang nga pugson tagit ka. Kay di lagi ko mahimutang, tay. Madi. Sige na, tay. Palihog lang isulti. Tay, sige na. Isaan ako nga magbabugnaon ra ka. Dili ko gusto nga maguba ang pensamento sa mong anak, Madi. Ayaw ka balaka, tay. Wa ko masayod kung nganong dito pagid may ibutang sa Ginoo. Sa dapit nga dili gyud gay unta na mo angay tuban ni Primo. Usaon nga miuban naman ang salmi sa lupad sa tao nga mibating kaluoy na mo. Unya na ba, sa abong pag-abot dito, namatay siya. Maayo na gani kay naa si Pariamboy nga nahimo sa dakong suod atong higayuna. Kay iya kong ginasig, maong nawara siya na akong kamalaka. Maora na. Wala ko damha nga dito dapita. Among nasugatan sa walang tuyua ang tao nga naghugaw-hugaw sa imungan.
Ha? Ambot ko parehas palang kasilangan o sa imong kontra. Kay wa man sabgod nimo pakita itong nakaingon nimo sa pagguba sa iyong pagkatao. Igo naman dahil kang nakitagbo-tagbo niya. Maong wa gyud ko makakita siya tagway. Pero angan nga imong gihatag, mo'y akong gibasihan nga siya gyud to. Kay makita mang sabgyud nako siyang tagway nga mapahimuslanon ko siyang tako. Diin man ka nadapit ang imong giingon. Ato nag-atuon. Kay gusto kong makakitaan ang imong giingon tayo. Usa. Oo, tay. Ayaw mati. Dili ko masugot. Di lagi ko gusto nga mahasol si Primo. Pwes mo adto ta dito nga wa si Primo. Kung may bawa siguro dyan, ini nga mong panagkita sa akong inahan, bay. Nakasiguro ko, nga usagin siya sa malipay. Mao gyud. Tagsaon siya ng amigo. Uy, sambog pa pagkaroon inon ng iyang kayo. Tinuod yun na. Abi nimo, na-miss yun ako siya. Bisag ako. Gusto magani kong muduaw dito, aron makita siya pag-usap. Malipayo na tingali kaayo siya karon ay. Kay nagkahiusa naman ang iyang pamilya. Wait. Murag dili siya kumakatuo nga sobra niya kabisi. Nga mao na hinungdan nga dili siya makontak. Tingali doon na hinahitabo ila. Murag, maong mga to kita. Doaw na to siya. Unsa man kay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.